up mga dudes? Maglakaw mi karon. Ay, ade! Tingnan be. Let's go to an adventure. Meriel. Hello, hi, welcome to my vlog. Hi, ade. Atasan ikaw, adi. Welcome to my vlog. Atasan ikaw, adi. Meriel. Okay, Inabe, let's go. Ikaw. Ikaw, Meriel, let's go. Ina, let's Let's go. Patay na ibuyog. Sige na, Beli na. Dapat ka, Lola? Ito kalula ka. Ha? Eh, baklay lata pa na og. Gikan may kang lulududu nagdagkot. Miriel, nagilak-hilak. Wee! Haluludot. Kanaog na yung mga dudes. Lapok kay taas oy. Bukid among isa ka kay na. Lapok. Ay may subos. Maligot as tubod karon. Buglo kay tubig. Free. Abot na ta mga dudes. Saka ta sa tubod. Tutag tumilikot og tubod. Close pa man pole tubod sa ta. Ay, Ninong. Ko ato dito ko, pinuto. Motor ako. Oh. Ako lang ano na. May kana ko tamingan. Ako mo si Kwan. Ninong, kita ta dito. Ako sa Kwan ni. Oh. Ako gawa na. Lagi, yan Ninong. Wifi yo. Hata pengun day. Di close man likod tubod. Tubod sa ta karon. Kinayahan tubod. Eh close pa. Yes. Pasulod na ta. Wow. Baktas in nature. Okay na ka na, Day? Si Lula. Karon medyo sagbot pa gamay. Pero malimpihan ni Pon, dali ni balikon. Post Facebook. Lula. Meriel, careful. Careful ah. Record ta all the way. Dak sudan. Humba yata ni humba delicious. Are, manok nga gigatan. Nata sa area. Meriel. Hello. Careful ah. Careful, okay? Dugay kasi likod langanan. Ata, papay tubig ang pool guys. Papauga pa. Pero na ito bolo ito subos. Ito maligo kay bugno kaya dito. Pagbalik na diri pohon. Manda. Dito maligo. Dagan pa kayo diri i-develop. Dagan diri pang develop na diba sa trabaho i-improve. I-renovate. Careful. Tutong na, naglagot ka. Nasuko ko ng sabaan akong tag-iya. Nga. Kaliman kag pagkuha pa sa listahan. Koy panganya paid na ra ba? Well, baltasan. Mayo gani kay nanay hapit na luto. Ano pa pwede baylo? Diripanan ko kay gamay man. Water na siya. Dili lang ha. Na diri sa bag. Uy, nada soft drinks dili sa cooler. Nadi na soft drinks. Te. Kuha lang mo. Manok. Nga may bata. Tinilo kay taani niya kay daghang bangko, gihiko. Na. Ano bangko dai? Ala, ang kugihan na nangining mo mukuha mo ikot. Kakaguwang.
On the spot mo gining atong kuan. Bosog yapon. Martos ninong ron. Dapat ko din daw ang kuan kinatan. Ah, diha na skilid. Day. Kinsay mo gamit? Iso. Ay tubig dito. Mas manok eh. May kayo. Manok Bisaya. The best. Manok po natin. Kaya ko natin. Mga doon, isa tayo dito tubod. Toto ang maligo ta. Igang. Wapay tubig ang pulo. Papa. Tubod lang sa ta. Nalibang. Dito tapos ito. Si Miriel guys. Miriel doon naligo pa mga doon Miriel. Tama man nakuha sabon. So, dito tatambay. Chill sa ta dire. Ligo ta karos tubod mga dudes. Kay bugno kayong tubig. Ang iga nga. Tugno kayo. Tara oh. Dito ta maligo ron. Let's do this! Let's ligo tubod! Tubod. Dapat ta tubig mga dudes. Tubod na, tubod. So, nata diris. Ligo ta ron. Oy, tayo naligo. Okay, maligo diri karon. So, mao ni diri mga dudes ang tubod. Gikan pa ni kuan. Yuta. Nice. Wow. Tinaw kayo. The best. Tubod. Nakaligo na ko diri ka sa zona. Otro ligo ko rin pertiga nga. Bugno kayo mga lods tubig, solid gini. Grabe mga lods, suno kayo. Let's do this. Grabe ka bugnaw. Maligo sa ko mga dudes diri sa mo. Grabe ka presko, the best. Harang bugnaw ang kuang guys, tubod. Sorry so ko diri sa pool. Medyo hugaw na kayo diri. So before puno ka ni direct tubig. Yeah. Papay tubig ang pool. Puhon mo balik ka na diri. Ay, tinang. Ala! Ala lang papa. Ay, one more. Sige. Enjoy mga dod, enjoy kayo. Tata, ambak namin. Kasag ligo. Kay gigang na po ko. Ito. The best. Okay, hati. Miriel, wala Miriel. Tato, tambak namin mga dudes. Pachinilas, di baro. Nahin mong playground na ang swimming pool. Nahin mong playground ng swimming pool nga pambata. Okay. Hihi. Adi. Where are you going, Adi? Ba. Asa Ate Mariel? Naa. Ayos.
pauli namin karon mga dudes. So until next vlog, thank you so much for watching.